Hi guys! Good Ito afternoon! mga lipstick. Ito rin na. Kuy, mura man tag mga kalag. Ang sa banin, lipstick po siguro ta. Ano lipstick mo? Yara tempa. Nanay lipstick na magtol-katol naman. Ang lasa mo, nanay. Virus? Oh, nanay virus ano may gamit. Oh, may lipstick eh. Asa may lipstick na magmahal? Ito na bingit. Ay, nangita siya ko kay sapungan yung ilong. Hindi siya. Ayaw, jug aslom haway mo piyong. Oh, epi yung gabi ka. Ang lipstick, amawa raman po ni itong lipstick. Oo. Oo na ko eh. Pula din yan eh. Okay ra, basta di lang aylos pa. Dali na be. Ikaw na gamay yan, naadayan kay mo kan. Nawa ram po na ini kaon sa aslom. Hi guys. Launa dito sila Wala na may talaga. ako, marag mga kalag na puti kaay sa kamera sa banian. Murag ka lang sa Leoncito. Ready? Ang among video karon guys, kay mag-challenge mi kana na ang ngaon mi unsay nga ani nga challenge? Eating Limonsito. lemonsito. Kana lang dili kanang magkaon mig lemonsito tapos dili gyud kanang mo daot ang naong ha kanang paan gyud mag-challenge mi aning aslom kay nga lemonsito. So may tawag ani nga challenge. Uy, limot man kung say tawag ani nga challenge basta kay ang aslom kay ni guys lemonsito dia guys oh. Limonsito nga na sugar na na. Lemonsito challenge. Eating lemonsito. Lemonsito. Ito eating lemonsito challenge. Oh. Okay. Tinabi. Ang among paano nun guys, mukaon mi ani nga kanang di jud maguba among naong kay maguba ang naong Pilde. panisan. Butangan og itom ang naong haptong uling. Butangan itom. Sige. Ali sabi. Ay, si Manang. Dali na. Unya na na. Dali na ba? Ali na. Ay nabuing ba ni? Ali na din na sina. Ayaw naon sa man. Sige ha. Okay, kaon ready. Imo isa-isa imo. Dungan ta kaon, dungan ta imo isa kaon. Ayaw gid mamaot ang naong ha. Okay, ready. Isa-isa. Okay, tanaw dis camera. Okay, ready. Ready? 1, 2, 3. Bidong. Bigyan ba na ulang? Nga. Nandigid madaot ang naong sino? Ay, sa trapuhi ka nandigid madaot ang naong. Kalamit ano pa. Kandigid madaot ang naong. Hatang sa kamera ka lang. Digid madaot ha. Usapa. Ayaw, sige. Yan ba? Ikaw na. Okay. Yes, sige. Lain naman siya. Si Piri, yun bas luman eh. Langit to na, Ron. Wala ba ito? Ayaw, ang mata. Ayaw, dyan. Nami lang. Itom. Ang itom? Daw ko, winner. Winner si Auntie P. Draw. Ikaw ba? Nang. Sige na. Di makaya, aslam kayo. No? Ikaw, ay, sabi, ikaw na ba? Sige, ikaw na. Sige, nga. Nga, ito na ba? Nang. Bakit ipakita ang nang? Ipakita dito yung nang. Ang sabi nang ni mo reaction ni Wei. Nang ni Wei. Sino ba ito na? Nga. Usapa. Di makaya? Ang nang! Nabi. Nang, Be. Patulog to, nang. Sa nang ni mo. Asluman. Bida ba? Ito pa, ito. Tanaw dito. Nang. Paaka. Tanaw, nang. Nang, Be. Tanaw, nang. Ito. Ayaw, pag nga! Sige. Sige. Usapa. Ay, ginawa man mo. No. Pildi na. Mora to guys, ang naong ni Draw, murag kuan. Ha? Play daw, play.
Kuya. Di ba? Ay, sorry. Gabi asluma. Uy! Ba, i-play that eh. Wala to guys, abang video. Thank you for watching. Bye-bye. Don't forget to subscribe.